Ito din ay gyud po. Pero pa sa biwo. Bato. Bito na biwo. Good morning! Today is April 18, Thursday. So we're finally here sa Midsayap, no? And karon gastay mi dire sa Kakubo. And yes, ang niya kay check out na sad mi niya, no? Check out na sad mi niya. Ang ilang rate dire kay sa room kay 690, 790 pesos. Tapos among nakuha kay 790. Onya na inclusive nga breakfast. Ito, no? Lagi nih. Dako man, no? Tara sila ito si babaw. Uy, Miriam. Ito ang mitinganan dito sa buso. Function hall? Ini deh, kane. Selesai. Tubig mo na eh. Go gamit. Oh, Sprite. Sprite. Big Sprite. Silog, bangus, silog. Bangus silog. Awan sa. Nindot juga tuwa-tuwa. Wow! Where's our room? Our room, where? Tiga pa kita bebe. Okay, no. So, dalay mi dire sa Midsayap. Nagstay mi dire sa Kakubo, no. So, morning na ron, hapit na 10. Then, mag-check out ni mga 12, no, kay ting 12 man nilang ting check out. So, after ana, mga tumi sa bukid, no, tumi lang kalola. At sila na si tatay, tapos sila ka ate Fe ng Labano sa mga bulingon dito. Unya, karon daan mi. Ada pa may dire, maligo pa ko, no? Kasi ko ligo dire. Unya, sila ti Ma'am Aileen nagduha ka bata, nagpabilin mi dire sa hotel. Kay sila raman dito, no? And karon una na dito. So, nice kid kayo mag-sorry, no, kada summer, kana tibok mo pamilya, kana every summer na actually may travelan, karang every year po na po may mahinumduman, di ba? So, more na dito, no? Paniya karon, napaghapon mi sa Midsayap, napaghapon mi dire sa hotel nga Kakubo. So, kung ano, hapit na 12 noon, nga maghotel namin nila na nagtatay kay mga tukon mi sila kalola, no, sa bukid, di ba? Di ba? Manakay ko nimi og kabaw. Kasi tawag ka to. Basta kabaw. Basta amo ko rin sa kilid kabaw. Josie! Wah! Huy, ma'am. Kaya karon, magtumino, inigabot nila. Anya, enjoy mi dito. Kita namin dito. Kita namin dito sa mga pamilya dito, no? Anya, mato. Oh! Si panoktoks si. Dia, mana to? Mag-lingan naman dito, explore dito, mag-share ano to? No, so update lang kud ganin niya. So update lang gid, no. So yes. Milaya. So karon, no, dana may dires gawas.
Check out na ba nito? Milaya. Check out namin. Oh, check out namin, oh. Ya, sa mata pa dong ron. Milaya? Milaya ko, no. Bukid, ba bukid? Ay, barangay. Parang gano'n. Sige na, 1, 2, 3, go. Sa mga to namin, no? Nanami dire. Si Bukid. Update lang later. Wala lungsod. Wa na rin siya. Harap ron na ni. May las. Relax lang signal. Yan, meron eh. Pana, Jod. Singanin ring daan pero apa sa dito na ni. Dito na kali. Hindi, dyan yung mantos bahay. Adin ikit di agbay ito mas bingaw. Ingon ani mahunong takot bingaw. Mo na tong baktason. Na signal. Walay kala sa loob. Nothing 생각이 안 들어 girls like stone 어쩔 때는 했던 나쁜 생각도 다 떠나간 너의 밤에서 나만이 순수해진 것 같아 잠옷처럼 Baby you're Lisa like star 보는 것만으로 전화 너가 머리 쓰담 해준다면 그걸로도 내 심장은 터져버릴 텐데 오늘은 너랑 침대에서 영화 보는 것만으로 나는 만족이야 하루가 끝날 때쯤 다시 찾아와서 미안 그럴 생각 없었어 내게 밤은 아무 의미 없지 순수한 만남을 최근에 배웠지 너에겐 잠옷을 사주고만 싶었어 동전을 문통을 뒤져 너의 옆에 있을 때면 내가 너의 색으로 물들어가 버릴 것 같아 한 책상에 검은 머리카락 그 속에서 잠겨 Darling 우리 꿈속에서 걷지 바다에 가면서 아무것도 시린 아픔이 없게 아무것도 겪는 슬픔이 없게 We're finally here now. Ayaw pa Jod. Baktas pa mi. Padong dito. 여름밤의 꿈처럼 겨울인데 따뜻했어 Feel like your birthday 영화 속의 주인공이 된 것 같아서 I love you girl 너 앞에서 내 모든 걸 오픈할 수 있어 너의 과거 내 생각을 씻기고 우리 입속에서 만들어진 universe 입맞춤 Panigoro! Okay ba yung klaro na? Na may dire sa pagkiti lalo na. So na yan sama siya kayo. Nag-video. Taro na eh. Ha? Milaya. Hala gihurot na kuha gulang lamig sa ni. Magbong ka? Unsa? Sama gidana. Papa na ang bangko. Kumo. Nang naog na mga lamesa.
So, diri no, nagkatipog-tipog na, pero sa next few days, around tipog yung jutanan. Yes. Hindi magkasali ang reunion, no. So, laylayag siyang iyang, pero worth it kayo kay may nature. Nahinap kita te. Nature na siya, no. So, update lang po ko later. Hanghangers, aray. Signal, bungtod. Ito ugbal ba? Ito nagbalbog kining saksak. Wala ko ana. Sakit. O gani. Kung saan giluto tay? Anong recipe mo? Sabi na? Kawa. Chicken. Si, isabaw. Isabaw. Dop. Kasi. Oops, my tent. Dala tiklin. Kuwangan mig unlan. Duha ka No. Kasi goy, later. Ah. The next day. Yeah. Good morning. No? So, dako dress gawa. Yes. So, today is April 19. Diba? April 19, Friday na. So, time check. Ano na? 9:38 in the morning. Yes. So, karon no. Medyo mingaron kay Good Friday man daw. Like, ang pagkamatay daw sa Ginoo daw. Dapat, wala ko dilingaw-lingaw. Mumura tayo yun. Pero, kasi mingaw ka sa nila. Ano ito? Yeah. Kuan. Sugod ugma, Saturday. Magsugod ako na nakalingawan no kay mga ni naman sila kay ini ka Sunday reunion nagdito so matula na dilitan ng mga pagkasa ng mga family dere yung top kinadire sa balay lang niya sa mga to gabi katog nagvideo kay last number ko kutob kay si Chelsea naghilak no kay wa siya na nagsuot sa mga to naundang kan ganina buntag naligo may niya ano to kuan lang no very lang kay wala signal which is zero kit ka ano peaceful siya yung kinabuhi no oo ka-text sukod o niya dire so na wala pa yung kuryente karon na tulog is kinuno niya bukid yun siya napalibutan yun siya bukid like nagid na tunga siya sumuro dito no update lang taan niya kay hapit na pud man ito mga 3 hours or 2 kaping mo to so yeah update na gikan tay Jensen. wow Jensen mami ay
Rabbit. Rabbit. Makaon na. Video na ate? Rabbit. Beep. Henry to? Oy. Oy. Bakit? Hi. Wala na unsa man yung singod, kurog lagi na yung singod. Kulbaan man. Kita, kiti. Ayun. Ay, Chisi. Dako na imo ada nga luto ra. Nakulbaan siya, nakulbaan. Pinapawag na ito din na dispose di ay. Pagkahapon na to. Tawagan Salamatan o pasitunggan na mo ang imong ngalan. Labi na o God sa mga grasya nga kanunay nimo ginabubo sa matag pamilya na mo Father God. Nga ikaw o God ang Ginoo nga naga-provide, nagapanalangin labaw pa sa among ginapangandong. Buhay ka mo kog manok nila. Kaya mo papatin na. Okay, no? So, time check ko na 4:35 na nga dito kay nag-video kay sila, no? Eh, dami sa bungtod ni ate. Kaya nagpa-signal me, pero wag kaya po nadakop, no? Wag kaya po nadakop nga signal. So, bibog kaya po, no? Bibog kaya po nga dyan. Sa ugma, mas tagan pa ning bibog, mabda ka na mabot. Hindi na nangabot pero mas daghan pa jud ugma og Sunday. No, so we're enjoying the nice view and the hangin, no. So mga to update lang kita unya. Manihapon na po nanapoy biko dito, no. Nanapoy gilotong biko dito ni manihapon na po. Sige lang jud tagaon dire. So update lang po ta later na. Share ko lang ha. Kuan lang, no. Nice good nga makatipok-tipok ang pamilya or tao ka na reunion, no? Like sa Tibuklan kay like maila-ila niyo bitaw ang usa-usa tas like dili bitaw mabutang noon nga maminyo nimo make agor imong tiya ba na like kanang kapamilya ra day mo ba, so maong dapat jud makaila-ila, no? Kaya like ma-feel gid mo ang pagka-togetherness, pag-unite bitaw, like ma-feel nimo ang pamilya gyud, like ma-feel gid mo usa gyud ang pamilya, like nandira ang hinigugmay, ang kalipay, nandira sa kasakit, sa kalipay na ginatanan dira. So karon magtipok-tipok gayud kay mamadyo dapat ang pamilya madyo magtipok-tipok bisan pag magkinaunsa ang pamilya ra madyo kada ulan. No. So dapat gyud nga mag-reunion. So may gani kay nay nakahuna-huna nga mag-reunion ta kay summer. Oh, actually sa September pa ta ni reunion pero gi-change og summer kay arong daghang maka-attend kay ting klase ba ng mga September may nga na, di ba? So mao to nga karon gyud. So napagyapoy uban nga wala gyapon maka-apil kini uban nga nay work. Like na sila sa gawas nagtrabaho then uban kay na-adjay ka ng mas importante gud bitaw, like nga na di jud kalikayan nga ganahan man unta mo attend pero na-adjay like bitad bitaw ka sa usapod ka ano. So moro to share ko lang, no, so update lang po taon niya. Wait, she's buzzing. Wow, si Chelsea ate,
Kausar. Dre lay butangan. Ano yan dre man? Adadaan og kuanwing na dito sa bayong ang katong lamas, bes dahon. Mga untag butong. Yan. Iupin. Unya okay. Ay, ang sabi ni Makbo, nakaon na. 그 우주 확인했고 나는 말하겠지 한 번 더 입 맞추고 우주 확인했고 우리 말하겠지 한 번 더 한 번 더 반복되는 Hi guys, welcome back to my channel. So today is April 20th, Saturday. So another video na po ninong sa last night. Wala ko naka-auto. 저 멋진 universal